Tanon, sabda blok. Kira ba mura na magalingkod sila. Kailan ko pero anad-anad pa sa mong kontra. Anad ba, di ba Yamers? Ha? Awa. Balik na bansin naman to. Panilak pero sila nagkumara sa. Panilap na sila. Kumbra kong paswerte, siguro ka to 2,000. No, go go. Ha? Pre, Ano na? okay ra ka? Ha? Ya, ilang ilang call, wag balik ang call. Nate na to. Okay ra ka, pre? Ha? Pre, okay ra ka pre? What's up, pre? What's up, pre? What's up? What's up, pre? Kasi ginuktok, pre. Mao na imong ginansya, pre. Maingin ang jawa pag ikaduwa. Ikaw, wa ka salamat bulok ba nga ka? Salamat ya. Do, duha ka. Ya manok, duha puno, duha biya. Yabangan niya duha, biya. Ruiz, magdagi mo, Ruiz. O, gatapad pa na, galalis na. Kami rakidaan. Ikatalawan na sa Dimoy. Ngisog lang ang kay Kuyog. Tistigig dag lang ay kauban. Kana, kana, kana. Buang na ka. O, kana. Asdang asdang ka gari usa, talawan na kay ka. Buang na ka. Asdang, mamili kauban. Tor, luyag na ni mo dator tor. Unsa naman na tor? Ay kami tulo RGB. Pa yang dua Arjun. Duha ka. Dem dua. Ano man? Dua kedua ako. Ay, sige. Lod, duha ka lod. Nga naman to yung mga gipiktos to eh. Ha? Tiktos ko kaya bag. Wala ni saka na timbang rake balik ka ni one way na ha. Ako ni Sunod na ni Hector, sunod na ni. Hector magdadaro. Dili mo gusto duha ha, gusto mo matridak. Ni Pisa na nga Pinoy. Ay, di ko ba't na magtanaway? Uy, uy, nasa naman. Uy, katulom dyan. Lupi ka doy. Uy, Hector, onda na duha Hector. Oy. Sige, magaling alig, oy. Oy, para refill ya. Throw your hands up if you with it, drop it. Face in your face. What the hell is going on down there? We got history. Got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what could've happened or what could've been. Finally, your face, I know ain't that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it ain't impressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me. Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee. We moved on to newer things, but we got history. Put my feelings all aside, don't know how to make it right. Pictures popping on my mind, all these occasions, let's work it out with me. I don't think it hurts to give another try on it.